Maayong adlaw mga kaigsunan ko ni Kristo. Karon dili gyud ta makalimot no nga pirmi ta maga-open sa to ang Bible kay para pud ma-refresh ba nga to ang mind. So need jud nato sa to espirituhanon nga kinahanglan gyud nga ato bang kinaiya nga basa ta og Bible. Kada adlaw gani ang giingon sa simbahan ug giingon sa atong Santo Papa na read Bible every day. So dili man jud malikyan no nga usay sa usa ka adlaw dili ta kabasa, pero mas maayo gyud na paningkamutan nato nga every day kita makabasa. So karon mga kaigsuonan atong basahon ang basahon karong adlaw. So kining basahon is hikani sa basahon sa Hebreo, sa sulat sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 8. Niingon dinhi, padayuna ang inyong paghigugmaay ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalui nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan sa mga daw na bilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nagantos sama nga nagantos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminiyuon. Kinahanglang dili magmaluibon ang bana ug ang asawa kay hukman sa Dios kadtong makihilawasnon ug ang manapaw. Ayaw higugmaa ang salapi. Kinahanglang makuntinto kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Busa may kaisog kita sa pag-ingon. Ang Ginoo maoy akong magtatabang, dili ako mahadlok. Kay unsa bay mahimo sa tawo kanako? Hinungdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios, palandunga giunsa nila sa pagkinabuhi hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Si Hesukristo mao gihapon, kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, nindot gyud kaayo sa tanan no ang ato ang basahon. Nindot kaayo ang naa sa Bible nga mga basahon kay makapatandog gyud siya sa ato ang kasing-kasing. If ever gani natay mga problema, kung naa man gani tay mga naglibog ba nga ato ang mga paminsar, so mas maayo gyud nga mubasa ta og Bible. Nya mamalandong ta anay kay para malamdagan pud ta sa Espiritu Santo. Kay diri man sa Bible is dili gyud pwede pud nga dili ta mamalandong kay dili man ta anang self-interpretation. So tingay ma-interpret nato nga atong kaugalingong pagsabot lang no. Kinahanglan nga gitaglamdag sa Espiritu Santo kay kung mubasa man ganit ang Bible maigsuon pero kanang wala taw pagampo, wala tay pamalandong or wala taglamdagan sa Espiritu Santo, di jud ta ka-gets bisag unsaon nato. Kay ang sulod man gud dinhi mga sambingay. So mao to mga kaigsunan ko diha ni Kristo, nindot gyud kaayo ang mensahe karong adlaw sa ato ano ang paghigugmaay ngadto sa atong isig ka tawo ug ang kana siyang ang kining pagkuan sa ato ang bana ug asawa, ang paghigugma, ang dili pag maluibon. So ako mga kaigsunan ko diha ni Kristo, relate pud kaayo ko sa kini siyang gibasa karon kay kini siyang dinhi naka-realize ko nga yes tinuod gid kaayo nga mas maayo gid nga makig-abi-abi gid sa ato isig ka tawo no kay wala gid bitaw ta nasayod kung kinsa ang atong kaistorya basin og kana siyang gikuan ra na siya sa Ginoo, gipadala na himong instrumento sa Ginoo nga kana siyang mauday na sa imo tabang sa atuay ngon ana mga kaigsunan ko ni Kristo nang dili jud maayo di ay nga pag naay mga bisita sa ato ang balay ato ang ato agani silang tray-tarayan no mga kaigsunan ko ni Kristo. So mas maayo na ato gid sila atimanon pag-ayo. So maura to maayong hapon og God bless.